Hindi nga rin rugian papagayam nga basa rito surat ti pagkasalitaan ni Arnel nga napoluan turong tibiyag. Da kayo anak turong tibiyag yo. Sa dinno ti pangipadpadan, pangidakdakan ni Apo Diyos. Kada kayo, pangidakdakan ti gasat yo. Kaya, turong tibiyag. Sagudahin nga ti surat. Dear Manong Nemi. Danya! Papa, saan ka manin nga may iraman? Kada kitag turpos iti na itong natawan? Mutnagan ko dyan, Papa. Gabot ada talong subject nga saan ko na ipasa. Apo, nakindi natin kinagagom kinatagmal mo. Sika nga yung tikastoy ka na kayo nga talong nga kakabsat. Sikapin nga kakaiso na nga lalaki nga putot ko. Sikapin na nagbaling nga tagmal. Apo na yan. Upat lang tawan. Iti high school nagbalinan nga 7. Nagbalinton nga may 8. Nudoblihan manan. Nagraduar ka kumanti college. Apo na ka, Narnel. Nakalaglag ka. Sa anak ba't nga nasadot nga agbasa ka digit eleksyon ko, Papa? Imanat mabalin ko. Nga nadagman ka? Ang ka? Apo na yun, mangibabain ka. Paglagi din saan ka nga junior. Kahit ka kumay di nga nagang nga junior. Ngamdadadaan kumang may babain akon. Di malalam kindi ah. Hala, ustunan, honey. Si kamot, ustunan. Kaya nang arti mabalim mo. Nagturpos kan. Masabol. Mapangko kasalita na kiti ma'am. Sino nga may strategy ng failure king ka? Masapol nga iramang kan. Iti panagraduan mo kalpasan na hanggang itong nagbasbasa. Paggasgasusan na ka lang. Anang aro din tubrak, Papa. Kung saan nakagbasa. Kituran, basa ka! No kasanot ka laglag mo iti high school. Di adad nga laglag kanto ti college na degree kat di ba panagbasa ti college kam ti high school. Mabalimot nga bagaratahan nga saan nga binubugkaw. May isa ka pa eh. Kasi no kumati saan nga pungtot. Kasi klase nga anak. Saan kan sa akin na putot ah? Honey, baing ka mo yung magibagat na. No saan mo putot dahil inauding anak ko. Sino ka hartaking putot? Nga mapingarot ka naglag. Dikit duwa nga kakabsat ng inaw na. Nagbaliriktoryan na nga nag-graduate ti high school. Nagnangato ti grado dahil nagbasa ti college. Nagpindas ti trabaho na ita. Ngayon dati nga nga murtek ka lalaking anak mo. Abay kasi ti kinalaglag na. Ala anak, no talagang awan ken ka. Dahil nga paset tibiyag mo. Siguro, ada aglimlimang nga talento nga ken ka. Kata mabalim mo mat nga irwar. Sa pulan dito nga talento. Talento. Ti talento, honey, kadagga po iti utek. Kadno, laglag nga talaga. Nakapsot ti utek na. Awan di may parwar na talento nga ibagbagam. Anya di amom, honey. Nung susurwak to nga agluto, kit na imas ti luto na. Agad katawaan naglaang Olivia. Kahit mo siguro nga katawag sa anak agpungtot. Makambo kay manlangin nga gina. Di na kayon! Paspasensya am langin ni papang mo, anak. Saan ko mababalaw iso na, mama? Oray matsyak. Kagurak ti bagik. Kagurak ti utak ko. No mabalin na ko makit idumag-dumag ko ti ulok yan na pader. Barbaring no lumaing. Ano nga tanong padhasag, mama? Nga? Idumag-dumag ko ti ulok iti pader. Kat may hospital ka, anak. Ingatan mo yun, no? Datat solusyon. Anak, saan ka nagpanunod ti kasta? Kasla kahit ko pagkinin tagpakamatay, mama. Anak ako nam. Awan pa hindi mayat kanyak karagi di babae.
Iti kasto yung edad ko. Baro ako, mama. Piton nga tawen nga nagbasbasak di high school. Agbainti akton. Duman ti kita armag ng babae nga jak pagan ano tagmal ko nada. Nagsakit. Isungat nga ko nakita kini papang mo anak. Nga niya tamo baka no adda sa bali nga adda ken ka talento. Nga isut paglaing nga saan nga naulpit ni Apo Diyos? Nasayaat ni Apo Diyos. Tunggal parsuana adda plano na. Baka saan nga dahita ti plano ni Apo Diyos ken ka balin nga executive nga mga opisina trabaho amadan ti color job. Hanggang may pata ka rin kapsat mo nga napintas ti posisyon da ka rin ti pangopisinahan da. Nangorot ti para kanyak, mama. Umay ka. Tasursuruan ka nagluto. Tinong palkumet ni mama manong name ngem kaskas di. Gabota, di ba nagluto masapul nga da may ikabesa nga ingredients? Anat sumarunong nga may ingredients yan, ma? Kahit namin adong inyulit-ulit ko ken ka. Basaham di tao. So, nakasurat lang haro din. Mapagbalbaliktad ko eh. Oo, po Diyos ko. Laglag ka agpaiso. Mas basaham lang haro din. Nagsasaro number 1, number 2, number 3, first, second, third. Abay mapagbalbaliktad mo. Sige. Talagang sakit nga agpaiso ako na ni papag mo. Talento ket aggapo iti utek. Alaman, sursuruan ka nga aglaba. Ag-operate iti washing machine. Kaya Diyos awan, labandero ak. Ganan niya tamom. Baka sikat kadadalusan ti labaan. Lamadi. Sumrek ka nga janitor. Janitor? Come on. Di ka man makapag-graduate iti college. Agpatingga ka lang ta high school. Saan nagpag-graduate, mama? Asikaso ni papang mo ti amin tapno. May raman tinagan mo ka ito yung may graduation. Tapno graduate ka. Tapno makunamit lang high school graduate ka, anak. Anang arte, ilim-limang mo itang talento. Sala. Anak ka nalang sala, mama. Dua kat di sa akak. Anang aron? Agkanda. Tsabot, nagkanta. Mahilig ak ti music yan saan nga mahilig ti music kanya. Lamada sa man ti kumanta. Nagkanta ay bahay kubo kahit mundi ang alaman doon ay sari-sari. Awan pulo sa mga kanta. Uri Ilocano. Awan, mama, awan. Dati arak nga kanta. Nakadata nga arak. Natayo mo na tayo. Ibagayo mo na ito muna nga linya di arak. Uri siya kadya ka mo. Ano mo nga kantain? Kantain na tayo kabarbaro nga kanta ni Manong Nemi. Sino ang Manong Nemi? They are never studio. Talagang pinapalabas. Ano di baro kanta na? At ay panaguray ko, nagbalin nga batibat. Tsapay nang nangig, mama. Kasto yun eh. Impatakderan kayo ti pagtaingan. Lasi, ulitin. Impatakderan kayo ti pagtaingan. Pagay-ayaman, pag naedan, kanintay pagraragsakan. Pag naedan, kanintay pagraragsakan. Pagay-ayaman, kanintay pagkikinamatan. Pagay-ayaman, ken pagkikinamatan. Intay amin panganan, ken pagturugan. Intay amin panganan, ken pagturugan. Mayat. Ano nga mayat?
May sakit anak ko, suswag kang kanta. Ngiti mom, ang mga nagbaling ka pa composer. Wano, ha? Hindi mo among daniw? Impronto nga daniw. Kas pagaling nga ko adamay sa nga balasa nga kusunadam ket di panagdigam, idanoy mo. Nagpintas ka ket din ading abalasang. Yay. Dagiti bibig mo, narumpi, nagmayat nga agkan. No, kalaka jay. Dagiti matam, rumimam-rimat, kasla, adda ibagbagam. Ket ti barukong mo, isungatan, ti kababaknangan. No, wala man. Sige man. Tsaka mo, mama. Da kayo at nalaing. Ta indiretsuyo, da nga, diniretsuyo. Nga kwa. Tsaka amo ulitin itan. No nakarecord ko second instance siya. Dagiti lupom, anyan awas na idan. Taisam mo, anihan, amakaiayo. No umisem ka, kadagparang dagiti dua kalid mo, kadagparang pay, kasla marpil nga ngipen mo, na urnos ken napudaw nga ngipen mo. Kasi ako makas pagkadi nga talento. Awan mama, awan. Talagang awan. Alang rod taddaken ka, laglagak nga talaga mama. Awanan mo. Hala anak, agkararag ta kinapo Diyos. Nasabi ko adan tumatlaing madiscover mo nga talento ti biyag mo. Tap nilikas ta, ket ammom nga iturong ti biyag mo. Didakpakit din pagpagunyan, di kini kakapsat ko manunimi labsa-labsan daklat. Ore pagunyak ide. Pagunyak ida. Manang. Abay. Tapi kasla, awan ti makita yo kapsat yo. Awan ti kapsat mi nga laglag. May babayin kami. May bagami nga si kakapsat na ka. Nakalalain kami. Pagkatapos ada kapsat mi nga kasking ka. Awan turong ti biyag mo. Tadagmel ka. Nasakit, tingamin. Nasakit nga dinggan digijay. Tingamin, Arnel. Nasakit. Padasik mamat, nanda kayo, ti pangisawak ti kasta. Anang or ti bagam kada kami, dalaing kami mat. Awang ka din nga ti may advice yun kaniyak, manang. Ti may advice mi. Idubag-dubag mo taulom ta semento, tabarbareng no, makariing. Baka maturog ta utek mo. Sige. Nisut ko na. Di aramidek. Kinunak manong nimig itumakdera kong ket guide ate kon ti tumaray nga idungsok ti ulok iti semento. Ti maraya kon. Hoy! Talawag laglag ka talagaan niya. Apay ka tong balam. Nisut pakaragsakan nyo manang. Baka agpaiso. No lumaingak, no may dungsok, may dungpar ko, ti utek ko, ti ulok, ti semento. Isang hanak kayo gawin ba nang? Di tuloy mo, sige! Lagayam, ha? Ay. Arnel. Mama. Barbarin ko nak na ison. No, pakatayak ti ba nang idungsok, ti ulok yun na pader. Di awan no kan problema yon. Awan tungat awan ba't ka ti problema. Madlangat na kayo, problema kat. Ano dapat kanya ka problema ti bagik? No apay kastuyak. No anya tinten ni Apo Diyos kanyak. Amo mabalawon ni Apo Diyos, anak. Nabiminas pagaro din, nagtalawak. Tapno awanan, ti pakaibabainan niyo, kin mangibabain ka na kayo. When? Makapagturpusak lakid di. Adalagi di gamak nga diploma nga nagturpos ti high school. Sa pulik tigasat ko iti sa baling nga lugar. Tuntunek no sa dinit pagturungan ti biag ko. Kinunak manong naimi
Kadagpaiso, inkarigatan ng pamuspusan ni Papa nga mairaman mo't lang tinagan ko, kadagiti agturpus. Kadagiti umteng iti graduation manong ni Mama ti matenda. Kita handak dagiti padak nga graduar. Milagro. Ano na pasama kanya dinaramid mo, Arnel. Manong Arnel. Apay, dati mat nga awan nagan mo di iti graduating. Apay nga adak adoy. Manong matinted mo kadagiti ng failure keng ka. Pinasukso kami daan niya. Wala, sa bagay. Kung nada nga tamot kita, sige. Paggraduaran tayo, tapno, makauma mo talangan. Ito yung Arnel, kung nada. Dinaybaklat tamano. Numambay kahit ko kung mga danugan na nga tao. Ngayon ni Mama, manong nemi, tinagsaw. Anak, hamo nga lalaisan ti padam nga tao. Ang kumata pa ng lalais na di, ma'am. Salsalot-sudak lang. Noon at napasamak. Na dumadumati turong tibihan. Anya tamom, baka makapagturpos ka nga agpaso ti high school, ngayon awang kasan mo ti college. Ay, imposible deta. Gabutan na laingak mo, nagagatak mo, at damat gastusin na ti parents ko mong pabasa kanya. Anya tamom, baka into no, at dakati-kating nga anti-college kit makasikog ka. O, hamon to may tulit ti panagbasa, kapilit ang agasawa ka. Makasikog. Handay amo no ay mapasamang itong bigat, anak. So nga, pagbalinan tayo, nga ibilang tayo, nga tibiyag tayo, kahit may salaing nga aldaw. So kitang aldaw, masapol nga ramidan tayo ti amin, panagsingsingpet, panagaramit ti kinembag, tapos no makapagserbita kinapod Diyos, anyat amo tayo. Baka inton madamdamakit, madung para ka. Kasta ti kahit kung asawan. Huh? Panawang kay man na din nga aginan. Nagpadpada kay sa. Bimaala akmet amano. Pinawis mo't damamakin ni Papa, nagiti kaopisinaan da. Nagiti kakabagyan mi. Damat mangipapatput iti regalo da. Pamaranda lang, makipangan man. Agraman ba't lang dagiti kaopisinaan, dagiti kakabsat ko manong name may daman. Yung mabaina ko mas dagkanakwada. Kinay kahit kulatan manong tigmay mesa. Nga saan nga tumipon kanakwada, tamang makangagak ti pakasagita. Ang mga nukunadagit, nay, nagraduar ka matlangin na ya. Apo. College ko man. Nagraduar ka kumaitan ti college, no? Nagraduar ka adagos ti high school. Paano makagngagak ti kasi masaktanak lang. Anong name kabigatan na sagsaganak na gitarwate? Tawagag tulangin ni Mama. Nukas pagarigan na lang, no? Umanay mo dati kwarta nga naurnong para iti na urnong nga regalo. Iti para turpos ko. Manong nemi insagana kon ti message ko para kini Mama, para kini Papa, kaniri kahapsat ko. May salaangin. Nagkasla ka sa saritak amin nida. Papa, Mama, manang Silvia, manang Susana. Pakawanan ta. Nuan yaman di kiti nagbasbasulak kada kayo. Aramidak ti pumanaw. Tapno awan akong nga makit-kita yo. Nga nilaeng Mama. Iti kasla mang bigbig kanyak nga anak-nak. Numampay, anugutek nga may sak nga laglag. May supadi kada kayo. Iti pamilya tayo. Sa pulak tigasat ko iti sa bali nga lugar. Sa pulak noan niya ti talento nga ented ni Apo Diyos kanyak. No sa din no ti papanak, awan ti may baga. Tawan na talaga ti amok at turungan.
Awan ti pagdanagan nyo, ta ikarigatak nga salakniban ti bagik, ti biyagyo, ti biyag ko. Diyak to pulos sirken dagiti madi nga bisyo. Awan to ti sabali nga ramidek no di mangbiyag ti bagik. Awan to ti sabali nga ramidek no di mangtuntun no anya iti talaga nga turong ti biyag ko. Ipatpatik kayo, papa, na narunakin ka, mama. Ipagpatig kayo, kakapsat ko. Nakas di pa nagpatpatig ko di bagik. No pa dari di kong taway. Nagasla. Jak pakid din kayat nga ayaten ti bagik. Kabuti kastoy nga kasasad ko. Nga mabutay nga kinapod Diyos nga mga ramid iti mismo nga dakis iti bagik. Dan apo Diyos ting pabulod kanyak ti bihag. Awan ti karbanga amang ketel. Nilang apo Diyos ti ada karbangan na amang pasubli iti pabulod na kanyak abihag. Awan ti pagdanagan niyo. Tadalatan ni apo Diyos kanyak. Na itaeng na apo Diyos iti kararuak. Di nakatamat baybayan. Ken, sabi ko ma, ta adan tumitlaeng pagsidapan, paglaingan ti panunod ko. Nalaingak nga tamit. Tamo kabuklen dito nga mensahe. Kas iti ko na ni mama, addaan tayo iti kabukbukudan nga kasat. Addaan tayo iti kabukbukudan nga turong tibiyag. No sa dinot ayan ti turong tibiyag ko, isut sa pulek. Sabi ko ma, taagkikita tayo tuntua. Sabi ko ma, taagkikita tayo tumanin. Isen kun to neto yung mensahe manon nemi kabayatan ngumad adayo akon. Nero buhat kon di kita rawatek. Nagasanggana kon nga rumuar di balay manon nemi. Nakita nak ni Nana Maria, ti katulong mi. Ay, Arnel, apay nga da bakbag mo, kaya da pa'y bit-bit mo, papanam. Nana Maria, agaman nakit sayat yung kanyak. Bareng nagsubliak to pa'y. Ala, agtalaw ka? Agtalaw ako. Tuntunak no sa dinot, turong tibiyak ko. Iti panunot ko marong nemi iti highway no anya nga lugan iti mabaling ko pagluganan. No agparadaya o agpabagatan o agpamyanan. Isut pagluganan. Peso, nabitak pa iti igit ti highway iti mapasuwadak manong nemi nga bus nga gapu iti abagatan di ka agpamyanan na. Pinara ko na. Naglugan na ako. Nagsapulak ti bakante nga tugaw. Iti katang antibas. At damay sa nga padak nga lalaki nga may sana iti tugaw nga good for two. Pare, katugaw taman. Sige pare. Iti da mo manon nemi hanggang mga gininuni ka dito katugaw ko. Hanggang suto mo na ka nagtimat. Papanan pare. Papanak? Nasa dinot pagtungpalan natin mabas. Isot papanak. Kadi, hanggang angaw ka. Siya gayam na Oscar. Siya man ni Arnel. Hanggang lamano kami. Manong nimi, ti amo na siguro ang angaw ko timbagak. Inistoryak kang kuana. Kahit mo sawan, hanggang angaw, awan ti masnup apamanam. Diyan mo titurong tibiyag ko. Iso nga sapsapulit sa tinupagturungan tibiyag ko. Sigaw sa kada papanam. Di magpatinggan natin ang bus. Hindi ang padpada ta. Yung sadya ti lugar mi. Kadi, ungto ti amyanan. Kit no ungto ti amyanan.
Igid nga ti baybay. Kaya mo na, igid ti baybay. Hindi mangal daw manong nemi kami, nagkalanglang kami kini Oscar. No kasta, awan ti papanam nga talaga, nga lugar. Adda papanak nga lugar, ta pagpatinggaan nga rin dati nga bas. Ngayon, no, sang bayak nga balay, awan. Agsabo na kadagos ti trabaho ko na. Manya, anda mo ka trabaho. Anda mo matrabaho. Ke, no, adag sapol ti hardinero agad. Kayak mo siguro ti mga sikaso di. Kasi ka ano, may kadi balay. Duduwa ka malayan kani tatang ko. Duduwa ka malayan kani tatang ko. Yan na nga ni tatang mo. Iban. Ano't trabaho yun dyan? Kikit ti baybay, siyempre, mangkalap. Ada mo nga panagkalap? Awan, Alam ko mga mo. Kinabud no, nagad talagang uri masursurwanak, nagrigatak ka masursurwan. Man. Uri, adat talaga rin nga basbasaek, agsasaro nun. Imbagat amok tagsurat, imbagat amok tagbasa, imbagat amok tagsao. Nalaing nga kaya nga putar ti Danio siguro at ayong gaya, malipata kon. Imbit lang, Oscar. Abay, nada isun ko ang mensahe kada kiti pinanawak. Napapaki ni mama, kanimanang ko, duwang hamanang ko. Basak man? Kaya, naornos man. Naornos at nagtawad nga rin kaon ka. I-English mo. Ay, tsak una mo English. Itagalog mo. Adawam, account mo ti Facebook. Adulad cellphone ko. Ebitas ko na ito i-upload mo ito social media. Panagpakada. Ti may sa nga anak ken kapsat. Kaya gumatang ka to, ate ko, cellphone mo, nadan to Facebook account mo. Sabi kami, di ka nang interes. Adamat Facebook account ko, hindi ng pati ti panag-usar ti Facebook. Diyan ka mo Laglaga ka ngor. Ito lang takipad. No ada tumawag, sung batak. No ada text, amo ka text bakal. Pati cellphone, pagkapsutan pa Ngarod, talagang nagmadi ati ba? Karada suruan kan to. Barbara nga na masuruan ak friend. Friend, mabaling friend? Kawa na. Kapag hindi nga saan. Kain mo ka niti makigayam, tikas kanya, kandagmal. Hanggang kandagmal, Arnel. Anda siguro agur-ureng glimlim nga paglainga. Insan kon manunemi ti mensahe. Dagos na timawag ni mama. Sorry, mama. Kinansel ko. Inyop ko ti cellphone ko. Abay nga, di mo sinumbatan tawag ni mama mo. Saan baka agsangit kam nga doa? Sa bagay. Ori siya kat pampanunutag lang talaga ti kasasad mo, Arnel. Talagang makasangit Asla maasyanak ka. Asla ay-ayan ka. Gabuta na ka ay-ayak ka di. Asla kasi dyan pagtungpalan Kitantan to. Kaya? Sabi ko mata, maanusam to ti rigat iti dan namin kinitatang. Tagrigat kayo. Adamat na gito gundaway nga, malik namin ti rigat. Adamat na gito panagbuenas. Ano namin ti pagkalap yo. Kang runan na agbaniit, agbantak. Adamat sigay mi, mamanumat na makatsamba kami. Tabukol. Adukumat na gito amok sa akin nga pagkalap nga tabukol. Ay, tabukol yo. Anda. Net na sigay ha. Daklis, awan mapapang kami makidakdaklis Napay, banit.
klase nga bani, pangmataan, pagpapatukod, di tay pagpaguyod, ano pagpaguyod? Di kita makaala ka tanggigi, kada ano ba, susay, di tay darakkel. Makaala ka pa ati pating. Wala pating. Di tay di malag pating. Naging kaya manon name nakadanon kami nagsardengan ti bus di terminal, nangala kami ni tricycle, nga di manon ti igid ti bayba nga mismo. Wow! Magustuhan? Magustuhan dati nga lugar. Nagpintas. Nagpintas sa buyan ti baybay. Dumang nga isla ijay. Oh. Isot pagkalapan nyo, ako maalad tan eh. Jay, daya. Adayo ah. Adabang ka di motoryo? Anda. So na lang tagagangay lang. Hanunay makadayo. Dagiti yung darakil di bangkana, iti parming agbuhay na. Makadanon da, iti adayo nga po. Ayan di kita ado nga makalapan. Naging gana talang iti asidag. Gamot basit lang yung bangka tayo eh. Ay da dyan ni tatang. Ayun, takagaya man, Oscar. Bandang. Ang takanto agayam ko ni Arnel. Arnel, ni tatang ko. Tata, kumusta kayo? Urlado nga imak ka nang igimti may isang iman. Tata, inaiban ni Oscar tapno dua kayo, agbalin tayo nga talo. Nabimpinas na trayo. Again dito yung tang. Iwan na. Kumain ka na ako susuruan ti kalap. Sige. Dududuatan ako nga sumalog kat no adda isuna di may katlo. Di talo tayong agban ni Ed. Alagit sagana kang ngarot at inton rabi sumalog tayo. Sige dang. Ay nangal daw kayo, nangal daw kami na. Sagana yung ngarot din ti pangrabita, mangrabita. Mangrabita do sa giant tang. Mangluto tayo lahat ti kwento yan. Mangbalon tatin na po sa ito agluto sa jet si Dente ano makalapan tayo. Tugot tayo lahat ako na gasul. Sige, sagana kang ngarot din. Hindi kami lang naman nung biyahe. Impakita kanyak manong name ni Arnel digiti klase di batnit. Dato ita ti apan tayo. Artificial. Ang may met kumamit lang na hang artificial lang yung mahang mataala tayo. Dato yun. Ako po nagdakal ba ni datan? No dakal na ba ni it, dakal matbala na. No batit na ba ni it, batit matbala na. Kasi dyan, depende na ka sa kadakal. Sige. Alas to lang siguro. Kasi ibabam na nato eh. Oh. Aging ka na nga dumano yung jilansan. Depende na kasano kadalim na. Kabayatan na kadano na yan, medyo sakit-sakit. Diba ngayon yung pagpangato at no madlaw na giti ikan. Mas jay. Dapat ito hampay na kadayo kat sikmahon da sigod. Mas jay. Manong name ididamo ket maulawak. Maulawak? Oscar? Sasapo. Di ka naroon kasto nga klase ti. Siyempre ti daluyo na eh. Lala. Tang, maulaw ka nun ni Arnel. Lakit dan sabat na pudot nga nun dyan ta termos pa inuman. Bagat ay tigno ka ma. At no saan nga, magulpen na nga inuman. Maligam-gam nga tubig. Oh, ito na. Inuman. Medyo idam pa lang. Idam. Nakasarak kami kadwami nga maulaw dito may bay. Handa kami sinulsod mo, napadpadasan mo tinagsakay, di ba nga kastoy? Diyan may napadpadasan eh. Andi hamo pa yung napadpadasan tinagsakay ti barko. Ano, barjis. Parorem. Uminom ka pa. Idi na irwar ko mitlaeng manong name ti indum ko nga maligam-gam nga danon. Mayaten. Mayatsan. Pag sumot nga natano tayo ito. Lala.
nagsardengan di bangka, ti motor. Isaga naman ta pundo, iyang klamon. Pagyanan tayo. Wala ta nakasagad din ti silaw. Pay, solar na solar. Solar na ta? O mati makikita ka kuryente abad na silaw yun. Solar. Doon nga silaw. Nanaserbi ta silaw. Kisilaw tayo. Tanong awan silaw tayo, nasipngit. Amo makita dyan araramidem. Okay. Lugyan tayo tagpakat. Dito yak kupa. Sige. Oscar, dyan ka ta. Purwa. Sige mat. Dita ka, tinga ha. Mumunti ramidem. Oscar. Tatang amok ta ramidem ni Arnel a. Isurun mo muna. Saka mo pa nagpwesto sa dyan. Okay. Ada premyo ti umuna nga baka dawi. Ano premyo na tata. Ada dun to ati, maitad kang kuhan. Ada bonus ta, di ba? Nagbibingay tayo ito, mga kalapan tayo. Baliag ka man, no? May cut the expenses. Di gasolina. May cut. Santo, agkaupat. Api nga agkaupat tata, katalutay mat. Kaya may raman na bangka. Motor. Ayaw na yan. Bangka, siyak, sika Oscar, kan dakay tata. Abay, nakurang ka terakmitik. Laglagag di eskwela tata. Namin pito ang tawan ko iti high school. Eh, kasta. Istorya ko ta tatang. Apay nga nagtalo di walay da. Sapsapulod na kano turong tibia. Huy! Uy! Apay! Danang guyot! Sige! Balsem! Pabusoyan! Banugem! La, pabusoyan lang! Medyo igawid mo ah! La, igawid mo! Medyo igawid mo! Into nagsardengan, gundawin mangguyod ah! Nagsardengan, sige guyodem! Paspasam! Hala! Kasta! Abo! Magmayat! Gumuyot manin! Mas pusang ba? Lala, sige. Banugam. Agbinanog kayo. Aging ka, manong naming makita. Nakadakdakal. Alam na. Pisga. Alam si pisga. Anda pa ng powder ka dyan sa tangga. Uy! Nagdakal na talag kita. Manong nga kilo nga tayo ito. Jack Mariro, baka 30 o anong nga ito pa 30 kilos? Congratulations, Arnel. Sikatin mo na nga nagpadawi. Sala ka sinsinaan ka po. Nagdakil. Opo. Uri mabalim mo ti maturog. Sana tata. So na nga. Aging ka manong naming si mong blood damat nga nakapadawi. Nga maging ka na lang iti 5 kilos manong naming ti maalada. Ini ipiduhak manong naming ti makapagdaw. Kasi man ang kadakal naman. 5 nga kasya iti karakal na. Basta wani taragsak manong name di kita agama. Oo. Arnel, Oscar. Lagi na nakabay lang. Di tayo penanganhan. Ako mat dumawin. At dati kung dawoy oras nga kabigsadang dawi. Kasi nga oras siguro kat nabsog na kita ikanan iso nga. Handa kaya tindag sabol ti kananda. Datay mo tin at mangan. Datay mo tin tagluto. Namang tagluto? Diyan mo. Narganta, isuro ka. Anak kayat mo nga luto na ito eh. Kabasitan dito nga talikito. Sa 3 kilos siguro na ito eh. Anak ka diniyamas nga luto na ito. Siyempre, kaldo. Talakito eh. Agkaldo tayo. Among pati pa nagluto kita dadigitin na dumadumang style. Agori ka. Ada nalipatak. Ay nalipatan. Abi nga saan kang imbidyo itay? Patay lipat. Hindi mo tayo mga larid ka nga minti page mo. Oscar. Narami din tang. Sampay nga nag-monetize. Pasit pa lang followers ko. Nalipatak nga yung video ka.
Nalipatak ng video. Di video mo lang talaga kawan. Nahala tayo. Ang bale, ito no pumarbangon kat adaman ng dumawi. I-video, horehan nagbambani, i-video ka. Sakan to i-upload. Bareng no, umado ti followers ta. Kaya, baliwak to tinagan na ti page ta. Nagbali nga duwang page. Page ta nga duwa. Ha? Oscar Arnel. Osar. Arus. Madi. Arkar. Madi. Osnel. May tayo. Osnel. Osnel page. Manong name sinipsiputak tinaramid na. Aba nagluto na iti sinigang nga talagkitok manong name. Inyon unanang inyarapaw, dagiti rekado, laya, sibuyas, kamatis, sana inasinan. Albasan na manunimi, iniiwan na, dagiti masa nga talagkitok, binugkuan na, diguan, inikanat asin. Sana imparabawan manunimi, iti nayap-ap nga rekado, sana insaangan. Baka maksat, ang maksat bet. Hindi ko na. Kinabaya nga da rekado, sumuksik ijay lasag de talakitok. Sa intuno kwan, bali nga diguanan. Sa bali ngamin, ti pa nagluto di duma. Danum umuna, pabruken da, sa day panjay kamatis. Tirek-rekaduan da jay digo. Sa danto ipanjay ikan. Ito nagburak at tipladan, adawan da. Awan siyumrik ng ingredient kada di lasag ti ikan. Umat naman no kat digun Haan Doon din nagdigwamon. Da di raman di ikan. So ti mangraman kada di digo. Kasjay, tagsigang. Lingtaim mo muna sa mong to diguan. Kasla kasjay. Kaya mga kami nakita po. Nagimas, kay mo sili. Kabasit sili. Sige naman. Enjoy tayo. Mayat gayam dito eh. Kayat ko dito eh. Kayat ko nagbaling nga mangalap. Ore mangalap lang ko na. Nagbuenas ka. Mano a kilo jay 5. Nga sagti 30 kilos. Wow. Sagpadawi kan to pa itikas na karakal na ito no parbangon. Nakaw. Agbandera tayong agawin. Ang agbandera. No, adda na ito mangalap kat sumangat sa agawid ang tibigat kat nakabandera, sigurado adot na ala na. So nga adot maala tayo. Agbandera tayo ito. Naturog kami manunemi kalbasan na rin ni ingnak ni Oscar. Arnel, kaado naman ang dumawi ta. Dalay nga anat mahalaman itan. Konforme. Idanon mo idanon mo diya baba. Tabarbaryo makaalat ka rin tayo ada jalansad. Alaman ti ko ni Imas, grouper ko Among ti grouper si bibiyag, 1,000 pesos ti per kilo. No, 5 kilo ang grouper mo, 5,000 nga sigud. Kasi lang kumana tatalikitok. No grouper kumana 30 kilos, 30,000. Loko. Ala, sige. Agalingan. Kaya mo agkape. Timplaan ka. Siklatan. Oscar, kababayin. Ni tatang mo, ba't maturog pa lang? Baba pa lang. Among tilakay, kasapulang nga kompleto turog na. Dua talatan. Kas na kunak, agkuha ka. Agbaniit ka, ibidyo ka. Hindi makakapay ka akon manong nemi. Para si man ngayapan na ito. Ang artificial. Nang sakripisyo akti ko. Dati nayon tat sindata yo. Kahit mo sawan, sinigang pagkapan. Hangko sinigang amin. Nangilasin ako. Datoy.
Kastoy ating iyapan. Talakitok. Yato man duha. Pamon, duha baniit. Tiyo sa, duhat baniit na. No, gidan nga makaala, dagsan. Tulungan ka. Okay? Sige. Ibaba mo. Sabay ko nga tadot mahalata. Sige. I-video ka na, ha? Ano irugik into na maawaditan. Okay. Okay? Uy! Uy! Dada! Nakabidyo kan. Sige! Bidyo! Tagdang mo! Nagsen! Ngimsang nga. Sige! Sige mo! Hindi makita min manong name. Duha! Apa yung nalaba ka? Kurapo! Nangina, kurapo. Tinulungan nak manong name nga nangitayag, nangibagot, nangisagpat, ti duwa, nga darakkel nga kurapo. Nagmayat. Anat bida ta sumaruno. Gurka. Ibijok tilangam. Sige, siya ako di mangikat, di banit. Kalusan na. Ipangkon dito'y panaka aquarium di bangka. Beda. Manukit nga ta ang kilo ti may sakaray dyan. Siguro 10 to 12 kilos. Di 24 na agos ng sika ka. Manukit may sa kilo ka na nangina sika. 250 dito ya. Inubang ka rin sa baling nga lugaran. 500, 600 deta. Sige, lawanan. Basta, editektor na ito. Editektor. Manong name ado, tinapadawik ka rin nga rabi. Nagawit kami nga nagbandera ako na ni Oscar manong name kaya ado tinangday tayo ka na. Ariban! Tamang pala nga nagbuenas kayo. Nalayang na tika duwami. Gayam ka duway nga para. Gayam ni Oscar. Kat umayag mo matagbanid ko na nagbuenas. Halos na ala na amin data. Hopo. Ribo na yun, mapaglakwan nyo. Nakatsamba kayo ita. Barang no kanayo nagtsamba kami. No kaduami ni Arnel. Nalaing kan naghasat na ito, iti pa nagkalap ni Arnel. Kada kiti simbaro sa rurong arabi manong name at da pa nagmalas at da pa nagbuenas. Ngayon makunamot lata nga ado manong name iti papaglakwan mi. Pwede kita bilbilang iti pa nakabingay ko. Tata, mangdadak mo dati para ako. Ay, naikat dita. Nurete ko, pagbibingahin tayo kunan ni Oscar. Dati pa nagyan tayo tuwi, nagdiwin ko. Okay yan. Nag-asat kid di ata nag-amukay kay ni Oscar. Amo, italaga kasto iti biyak mi nga buenas kami. Iti pala namita, papintasan men ti balay mi. May kadwa, gumatang tayo iti dakdak nga bangka. Di ka makibingayak mo. Pagkatuan tayo. Yan. Nung ano magastos sa dakkel bangka, nga dakkel double engine, duwa nga motor, may sa bangka, tapos makaadayo tayo, pagbibingayan tayo. Three brothers, two sons and one father. Mga ramid pa ito sa baling nga kwa tayo. Page tayo. Kaya malaksit ka na ta page yo. Father and son. Father and sons. Father and sons. Tapos nikasta kita. Double kita. Agkalkarap tayo kumita pa iti page tayo. Ala, kita balin tayo milyonaryo. Nakaskasano lang. Milyonaryo? Gusto ti ko na ni Tatang, Arnel. Kita mo na ito yung page ko. Page tagayam, ha? Usnil, viral amin di kiti video. Nangro na kanina damo ng video. Dan mauawat ta. Pagtulagan na ito, pagbingayan. Ito na i-release ni Meta. Kaya,
Adanto pa ka muna nga mabalin tayo nga sa ikantanto kuan. J account ta. Sa po kinan to no na-releasean baka no itapay lang makiigam ti milyon siya. Milyon. Askara gamanat. Dakam kinitatang tegyaman. Sikat isimbang bahay nga kaskasat mi. Ya? Wala. Among tag-drive? Ti bangka di motor? Kotse. Motorsiklo. Tsaka mo, susuruan kan to. Saka to pa susuruan nga drive di Four Hills. Ialaan kan to ti kwa. Lisensya. Tapos di kas di kotse kan to maten. Di mo kaya ti mapan sumarong kar di lugar yo? Nga nakakotse? Abi nga di mo tawagan itan, di kita nakanakin ka. Abi nga, di takmat mo sa pulin. Dapat account mo, di ba? Managsiti account mo, dapat nagantayin, Jeep. Page ta nga doa. Sa pay page ta kada tatang. O na. Di ka mailiw. Kitakman. Nulati pa lang number ni mama. Ti ususarin na. Minsan ko nga nakontak ti number ni mama manon naming aging ka nag-viral ti page mi. Milyonen pa ti followers mi manon naming. Kumamkamakamit ngag-milyon ti followers ti father and sons ti page mi nga talo. Sa bali na ti page mi nga duha kinos ka. Aging ka nga nag-ring manon naming ti cellphone ko. Nga nakapunbok. Hello? Arnel, anak. Mama? Arnel? Sige ka dito, Arnel? Nag-viral ti Facebook and YouTube. Dati page nga Osnel. Oscar ken Arnel. Han? Kaya dati father and son. Father and sons. Mabubuhay ta kay YouTube kan Facebook. Sige ka di anak. Siyak mama. Masakan nga. Milyonaryo. Haan mama? Million of views lang. Ngayon milyon ti kwarta. Handa nga saan? Ma, dito gayam ti turong ti biyak ko. Nagasatak kanalaing ang kalap. Ato di kita nasursurok. Ada teknik na. Dito gayam ti paglaingak. Dito gayam ti bagbagay yung talento. Iti baybay. Iti social media. Ma, adaan akong ti kabukbukot nga kotse. Anak, hoy nat, umay ka kumagbakasyon dito eh. Kaili ko na nat. Sige ma, i-schedule ta. Imbagak manong name it schedule, ma. I-send ko ti magastos para iti deta nga party. Welcome back party. Da kami tagastos sarat. Siyak mama. Kakaiso nang yung bagayong milyonaryo ah. Kaya't ko, narambak na ito. Mangupa kayo ti banda, ado nga mang cater, agkumbidar kayo. Nangaramit kayo ti tarpaulin ko, welcome back, Arnel. Uno, welcome back, Dagmel. Ano ito pagbagam nga Dagmel? Di ba kasat ka? Awag yung kanya kidi. Isuda, saan nga siya? Dagmel, Arnel, Dagmel. So nga, welcome back, Dagmel. Dagmel ka talaga, mama. No academic. Kanda dumapay. Yung siya nga tan, kagagasatan, kalalaingan. Nga, kalap, champion. Ken,
Takelin ti page me, kin Oscar, kin kada tataiban. Imanyawaning suda, kin talagang ngawat kang runa nga pagyamanan no sa ni Apo Diyos. Sige anak, urayan da ka, kada itangal daw. Kaslak na napasarabuhan manong naming nga talagang VIP. Nagatunga tao manong naming. Welcome back, Arnel. Imawan tagmel, no dikat Arnel lang. Kaduak siyempre, itataiban kay Oscar. Manong nami, ni mama, timuna, nga kinaindarakop ko, anak, nasa pulang mo titurong tibiyag mo. Wen mama, titipar na tamyanan. Isot nang iturungan ni Apo Diyos kanya. Inya mamuna ni Oscar, kat na maamok ni tatang na. Mama, ni Oscar, my best friend, kay ni tata. Iban, imbilang ko nga man. Nag-aalamanon ta. Si marunong masadeg manong nemi ni Papa. Arnel! Arnel, iho! Welcome back, anak. Naginarakop kami. Nagyaman ti kinabo Diyos, tan sa bulang ti talaga nga naturong tibiyag. Pakawanin na ka na, karikiti lalais ko kaya ka. Okay lang pa. Dagkal ti na itulong na kanya, ti panang lais si kanya. Nagbalin ka, karit itibiyag ko. Tanong sa handak nga linalais, diyak kumamit nagtalaw. Saan ko kumamit nga nasapulan, titurong tibiyag ko. O, di kita kapsat mo. Arnel, my brother! Manang. Ura dala naggandanin manong nemi, di kita tuwa babaeng inarakop. Agyamanak ka na kayo. Kinawan sa bali ang pagyamanak, nasangan ni Apo Diyos. DJ medlaeng ayan mi, manong name ti amyanan, iti ikit ti baybay nga nasarakag, tinagbalin nga kaya nayat ko, kaya nagbalin nga asawa, ganiti. Nadituyak nga nagpamilya. Dito nga ti pagkasarita, kaya thank you, iti laing mo nga nang ibasa, kaya sabi ko mata, adda na ibatik nga ada, liliwakin pagsaramingan ti biyag, kada ginipahadag nga nagdingig, kaya nagbuya. Tuwing nga agyaman nga pagkaya mo, Arnel.